Ako'y una diya kay ako may pinakagwapo diri. Basta gwapo. Hindi kay ligo. Kunon kay diskarte ni gaugo ni. Diskarte. Kansigin mo na po. Sina ako'y gitar. Ay ko sugton ani. Ay kung ina gitar may papanguyabon mo. Sugton ka nag di ka kabalo mo diskarte. Ay sos, wala na sa gitar. Ay diri oh. Kung kita ang babae ani, bugtong pante. Ilan na ron? May ilan na ron? Sige. Una be. Lagi. Paan yoy. Sam gituyo nyo dire. Kuan maganda kay na. Kuan. Kaya sultin mo eh. Kuan ang god noy. Unsay noy? Gigulangan jud mo nako. Wa mo kita ne? Baby face kay ne? Baby face now. Ya ito masundang ang naong pre. Noy. Migo. Ipunsa mo ni kuan. Kirnis taya. Nasi Ernesta daya. Ah, Ernesta. Mamisita day mo? Totoo man gud akong manaygon mo? Oh, amigo. Bisita mi. Ikunsa mo ni Ernesta ya igsuon mo. Oh. Igsuon me. Igsuon gid tinuura. Mga artistahon kig barog ba? Gwapo-gwapo di mo isuuna sa. Mapugi kig dating ba? Ah, syempre oy. Di ba halata? Puma kini sinina oh. Ay sa pre. Kabantay ko ning tawana. Ano si salida sa Dahil man tawana ko. Tapon vibes? Oh, kana pre, tapon vibes. Ah, syempre oy. Kita din mo to di ay. Ernesta. Ernesta. Oh. Nay na misita ni mo dire. Meron. Siguro jud kanito. Ernesta. Dugaya pun mo brikata ka oy. Lagot! Ernesta. Ay padaan na yung istorya. Ernesta. Na ako'y balak na guluhan. Luha, ikaw kam, muta. Bisaya ako balak ni mo ay pangkaraan. Ernesta. Speechless ko sa imong kagwapa. You're so beautiful. I'm speechless. Yay! Way lami imong balak. Langag sugton mo diya. Ikaw na bala diya. Lungag sa ko. Di kuya. Nya ikaw, unsa mapoy imuha? Ako Naplinis sabi, klaro na rin eh. Di ko mo sugton, kay bunalang giti ka ng gitar. Unsa na? Unsay bunala gitar? Dagan ko eh! Go. Diskarte. Ya. Namoy gitar, kansi mo ko. Kailan ko gitar. Pakita. Na udi ka balo mo gidiskarte. Atasin yung kamay. Go. Diskarte. Kansi mo na ko. Kailan ko gitar. Gitar mo pa diskarte yun na. Sugton ka ka na di ka. Ay lagpas. Go. Unsa na? So, what's up mga kagwads? Salamat kayong Yuman among video. So, sa aming mag-shoutout mga kagwads, please ko subscribe sa among YouTube channel. O sa among new page. O sa among new page. Tapon Vibes Official. Kaya nahak amo ko sa ka-page. Mga kagwads, sinawag nga support Japon mo. Kay mag-ubod yun ni gabalik sa among Facebook page. Og mao kini ang Ang nagpa-shoutout. Shoutout Gia Christine Boholano, Kate Gushat Mascareñas, Tata Pepito og ni Gretzel Hope Tubilan. Shoutout! Amping mga kagwads. Shoutout ko ni Raindrops og ni Elia. Shoutout! Shoutout ko sa Alpha Caparo, Kapache, Captain San Fernando. Council from Rebel. Shoutout! Long live mo niya. Og shoutout ko ni Tirada Col Mendez. Shoutout! Ug shoutout sa solid supporter namo nga si Giselle Fontevera. Shoutout! Og shoutout mi ni Mayuk Marco nga wa pa ka-appeal sa video kay Bagyo. gaulan-ulan. Layo ilaha. Amping dong shout out. O sa among sponsor.
Ma'am Wilma Dilito, Shout out. og ni Sheila May Roma, Shout out. Lods, amping na Lods. Og ni Chin. Chin. Lady Prachin, Patagan. Shout out. Og shout out mi sa nag-sponsor sad na mo nga konsihal sa Ilaya. Shout out Shout out, Konsyal. Konsyal, lamat kayo konsyal sa imong gihatag. Oh. Sa tanan ni sponsor na mo. Thank you. very much. God bless. More blessing. More blessing og inaot nga padayon gyapon mo. Ug sa pa ka support niya, Ito naman. support na. So, maura to. Thank you and God bless. Gusto, nadie como tú, no hay un sustituto. Pase cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco en